Asa gyud Murag ato nagtistorya? Maxim. Maxim. Mm. Kato siya hater na gito siya daan. Kay ang ni-trending ato nga post, kay gi-post ko niya nga nag-selfie mi. Ang iyang caption kay, "Arte kay Al, 8 ra gani ang sukli gikuha pa gyud Roblox ra ba kang dako," something ana. Pagkita nako sa post, nako sa gym ko nga, "Kanusa man nadautan nga kuhaon ang sukli?" Oo, 'di ba, 'di ba? 'Di ba kuhaon man gyud na nimong sukli. Moa na sila nga dato man ka kaalon niya kuhaon nimong sukli. Ang tao ni dato kay gakuhaon niya ang sukli. Buwag mapobre ka kung di nimo kuhaon nimong sukli, bugok ka, Oo, 'di ba? oo, oo. Tungod kay hater siya, daotan niya para niya nga kuhaon ang sukli, Yamatay mo 'di dahil ba? i-report. Dili, ang nahitabo adto kay wala man ko nalain nga iya 'tong gi-post. Ah, Nalain ko kay iyang gi-post apil akong address. Which dapat nari din na ni address, naa apil akong din niya. address. Na-apil niya og post, so moto nga ni-PM ko sa Maxim. Okey ra ang tagwa 'no? Ako ganahan man kong inana kay kuan man na Content o oo publicity niya. ana, oo. Pero Moto kung nga nanay address murag unya lain na na.